Drama presents Handumanan sa Kaawit. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga magkahatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Reyna. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan 10,000 hours. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasangan nga Rina. Nga naman eh. Ang bill sa tubig o kuryente, pulos overdue. Ay, Reyna. Ay, kumatali mo inom ko, be. Pa, samdi akong gihatag ni mga kwarta para sa tubig o kuryente. Ang ano na naman notice of disconnection. Ako ginom. Ano man? Alaga? Pa, Ayaw ko subak-subak ka, ha? Anak talaga. Hatagin lang ko. Kung dili ka gusto, hinaykan ta ka. pa. Rina? Rina? Sir? Ay, kapila nini mo gibuhat sa akong klase nga matug ka while nag-discuss ko. Sorry, sir. Ay, everybody listen. Tomorrow, be prepared ha. Mag-exam ta ugma. Class dismiss. Ay, nakatuog na sad ko. Rina, stay. Sir? Rina? Ay nanigbuhat ta pagbalik ha. Sorry, sir. Makalakaw ka na. Thank you. Hoy, uyab naman ni Sir Marlac, no? Ha? Nayabag. Di nga ni mo makuha ng istorya, Lain mo gud sa tinan-awan ni mo. Malisyosa kayo ka, no? Gikasabaan gani ko kay sige na kong katog siyang klase. Ay, mao ba? Kasaba dito? Gapuha kini Sir Marlac, no? Oo. Ay, kaswerte, kas mauyab niya. Mao cute. Ay, sige na, uy. Muli na ko kay mo duty pa ko niya. Hala, oy. Grabe, gid ka so hard ani ako mega, oy. Anak, ginang life, day. Rina. Sir, seriously. Estudyante ko ni mo niya, maestro di ka. Uy, makibahayo ni Rina. Kita. Ambot ba? Nganong ganahan kay kung yung bisag ni Hibaw kung bawal. Sir Marlac. Please, asabdi ko. May baw kong ganahan sa kainay. Sir Marlac. Saan nga na? Pumangon ka, uyabanti ka nini. Hoy! Pa? Bago na siya ngayon, duty pa ka. Ba't di ba hindi mo katugin noon? Pa? Niyan ako sa kong gitrabahoan nga bar. Dili naman yung lumawa sa kung una-una kong dam ko kanina, uy. Ngano yun ato makandam ko ni Sir Marlac, uy. Iapag tamtingali ko. Ay, kalimtan na ako. Magpadayon ako sa kong trabaho. Sir, please. Pasayawa lang ko, sir. Nagkinahanglan gid kaayo ko kwarta karon. Buringog ka man tingali sultihan, oy, Olivia. Kung saan man lagi ang tao ni mo pagsayaw nga, injured man ng imong tiil.
Ha? Unsa man, mugawas kang kimpang dito. Sir, please, maluoy sa intawon ka na ako, Dili lagi sir. pwede kay naguba ang akong pangwarta nimo. Sir, ako na lang. Dahil, ha? Oh, Reyna, waitress ka lang din, he. Nahibaw ko. Pero nagkinahanglan kag kwarta, diba? Tulo ka buk imong anak Olivia. Unsaon na lang kumataktak yun ka din, he. Pero ikaw, kaya ka ni mo? Sir, igor amang ko masayaw, diba? Ako lang si Sabdi Olivia hangtod nga maayo siya. Sure gid ka? Kay ba manggigha ka? Kamaora ko gamay, sir. Nala, sige. Pag-ilis dito ang costume dito. Ikaw. Dahi, Reyna. Dili nini mo kinahanglang buhaton. Mura nagkikso na kong tanaw ni mo, Olivia. Dili mahimo nga pasagdan lang tika imbis na ibaw kung na ako'y mahimo aron makatabang ko nimo. Total, dili man sa ni pirmi. Taron raman sad ni. Thank you. Thank you kaayo. Ay, kulbaan man ko. First time yun ako mag-pole dancing nga sexy pag yun kayong gisuloob. Ay, kaya ko ni. Kaya ko ni. Rina. Saman, ready na ka? Oo, sir. Magawas na ko sa stage. Ano masayaw? Oh, good. Kana rin na, kana. Sige pa. Kana yun. Kana. Ganti na sila. O bayo, ha? Kana. Tarong nga gisayaw. Si Mavil man mas unahan. Classmate na ko. Oh. Gikwilyuhan siya ni Sir Morlock. Ginoo ko. Lakitan ko ni Sir Morlock. Dili mahimo. Dili. Magawas din ko din sa stage. Ano bipahawa man ka? Ha? Ano bilakaw madayon ka? O pa man mahuman ang imong sayaw. Sir, Hoy, kuan. ikaw, ha? Pasalamat ka, ha? Pasalamat ka nga na'y gusto nga makigtibol nimo. Kay kung wa pa, kamog yung duha si Olivia ang akong taktakon unta karon. Ha? Ha? Makik-table? Oo. Ibayad siya dako-dako. Kay gusto kanyang suluhon. Pero sir, ang sabot na to, igor ako masayaw, di ba? Walay pero-pero. Walay pero-pero. Pagpili, makigtibol ka o taktakon ti ka? Sir! Nagtalikod siya. Matod sa kong amo. Siya mo inibayad og dako ron i-table ko ng VIP room. Sir? Sir, pasensya na ha, pero... Reyna? Kuha na yung akong jacket, oh. Huwag suloban, eh. And then, mamahawa na tadigikan din, eh. Sir Morlock? Oh. The reason why nga nung ni ako. Nadunggan ako si Melvin, ganina. Dito sa kong klase. Nga sundan ka niya. Mauni ako din, eh. Naibaw kong itibol ka niya. Maong gikulilyuhan ako siya, ganina. Sa dihang nakitaan minimo. Og nibayad kag dako para lang i-table ko? O rin, maong sige na. Pahawa na. Sir, nahibaw ko maestrote ka. Pero please lang, trabaho ni nako. Reyna, paminaw na ako. Okay, sige. Aron dili na ko matubang og laing customer. Willing man ka mabayad na ako. Ha? Reyna, Pila ba? Pila ba ang willing ni mo ibayad na ako, sir? oh, Sir Morlock.
Okay na ko din eh. Unsa? Asa man na inyong bayad eh? Basta, Ay, kung ingna nga ani ka matuog din ni sa daan. sir, please lang. Dili. Di ko musugot nga ani ti ka i-drop. Knowing unsa ng orasa ron, no? Delikado kayo para nimo. Unya babay pag yun ka. Dili ko makauli sa amo. Tuol ka nahibaw kong hubog na sa tong papa na ako iniguli na ako. Unya makulatahan na sad ko niya. Unsa? Unya nga nung di naman lang ka mo pahawa. You think kaya sa akong sweldo, sir? Ako may nagkasto tanan expenses sa amo. Wala ko'y mama. Unya akong papa, nagsaligra sa dako. Unya, nag-eskwela pa ko. Doon ako'y nahuna-hunaan. Unsa man? Adto ka na lang puyo na ako. Ha? Yes, mas luwas ka dito. Og mas makakonsentrate ka sa imong pagtuon. Ako'y mo gasto nimo. Busa gusto ko nga undang nakasabar nga imong gitrabawan. Unsa? Pero, dili ka ni makapekto sa mong pagtudlo? Way may baori na kundi kitara. Sir Morlock. Sir, thank you ha sa mong pagtawat ako din sa mong kaugalingon. Kana tungod kay Kayon sa sir. mahal ti ka, Rina. Sir Morlock. Naibaw kong dakong sayop kay maestro ko nimo og estudyante ti ka. Pero ambot ba? Nganong di ko makalikay nimo. Gikan pa lang sa unang adlaw nga nakita ti ka. Wa na ko makasabot sa kong gibati diha nimo. Sir Morlock. Sorry. Naibaw kong sayop gid ka ini. Rina, gikisan ko nimo. Di ba, ingon ko nga mohuno na kasi imong pangwarta sa imong sa ingon aning nga paagi, di ba? Wa ko nagpaabot nga bayaran ko ni mo, sir. Oh, Ang tinuod. Dugay na ako ni gustong buhaton. Rina. Sir Morlock. Ako tabi ipadayon sa kwarto. Dili man tuod pormal lang among panagsugod ni Sir Morlock. Pero gibati na mo mahal gid na mo ang usag-usa. Hinungdan ka nagkasinabot mi og nagdugay ang among relasyon. Dako kayo kung pasalamat niya kay siya mo initabang nako aron mahatagan ako gatumanan ng akong pangandoy. Dili kidalim ang among giagian tungod kay gamayng sipyat lang namo sa una. Pwede kayong mataktak sa Sir Morlock sa iyang trabaho, isip magtutudlo. Mao nang extra careful gid mi sa among mga lihok. Og salamat sa Ginoo nga wara sa gid mi niya pasagdi. Karon, amo nang giplano ang among pagpakasal og naa na sad mi umaabot nga anak. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN.